Saan ninong? Banting. Ah, banting day. Lundag. Eh? Isda ba? Oh. Okay. Ito tayo isda. Eh. Stilan. Oh. Ayaw na. Ulit na mahaw ta. Mahaw day ka? Nya balik sa ka? Ayaw pa ako alas 2. Aw. Oo, gagmay kayo. Aw, kagmay na oh. Presko na kayo na. Ano lang. Makabawi sa hago. Oo. Pila na ka oras? Kapit duha. Pito ka oras? Ah. Kaon ron. Kaon sa? Unsa isda anong? Anduhaw. Anduhaw ka ni? Anduhaw gamay. Malapati. Anduhaw malapati kani lapu-lapo. Oo. Kani? Malapati gyapon. Kau ba sila? Kini burot-burot. Ah, na burot-burot. Oh. Ngani burot-burot. Sa daw ito. Kubit. Ah, okay. Ah. Hulma ko sa sakayan. Oh. Iba ako nag Ay di. Ay na dalha kay Oh, kuan anduhaw malapati oh. Malapati. Ya. Ay gagmay lapu-lapu daog kayo. Panud-an na ning silyo. Kuan na ning kulapo daog na eh. Dalay ka gunting. ayan nga putol ito. Lisod daw. Oh, sakto day no. Lisod daw kuan. Ito magamit. Isa pa kayo mo ngipon. Dalang matagunting. May na inter. Unsa kalay anong? Oh dito day ka agi day dito day kas katong Diyan po dapit sa tungod sa simbahan. tungod day kasimbahan unya. Malinigya. Nganong lik-ani? Liko ka? Ngani ko. Balon ko diha wa gyapon. Amo day nay. Kuan di ay. Ya ato. Aw ya. Ay sa ang isda. Ato sa kwaon. Oh. Ngani bakit magbawi yung hapon. Balikan niya ning hapon daw. Ano? Oo. Oh, kana usa na naka Oh, sa kakaon. Sa kaon lang kaon. Pilar mo. kakaon na. Pero lami kay presko kayo. Daog kayo. Oh. Dala na nung.